Hello mga cute. Ni anata dari mga cute no. Tirada na to da mga cute. Duty na pang ka mga cute. Gila may mo dai. So may mga panarada na to da mga cute. Maayo ka. So may mga tradings na to da. Don't forget to like and follow mga cute. Road King the name you can trust. Wah. Ano mo follow mga cute? Ay, sordo tayo gala ninyo. Bati na akong tao. Masa ka minuto rin mga cute. Kaya mga duty na punta. Kampi mo ka nun na idiha. Hanggang namang maayong pagkamas-kamas atong tanan diha mga cute. Kasi mga tirada na ito diha. So bye na mga cute. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam. Don't forget to like and follow mga cute. See you. Bye. Salamat.